So what is up mga idol? So karon atong ipakita kung giunsa na to pag prank si Richard. And wala kay ba kung bali ako gikulbaan sa go pag prank na niya mo nang wala kay nako na execute English. Wala ko na execute og ayo ang prank. So mao ni ang video guys. So watch this. So karon guys is nato sa Tagbilaran City kay ni paleta og Dunkin Donut. So ang bata na to karon guys is na tayo doon nga vlogger si batang Maldito o Maldito nga bata no. So doon na to siya karon sa ilaha dayon. Ato siyang i-prank nga nag-deliver ta og Dunkin Donut. Atong daon kung unsa gyud reaction ni Richard no nga to sa i-prank delivery prank atong buhaton ron bali. Pero meron ako ni content nga mag-prank no. So ato sang pangon ning video guys kay adto ta magkita dito sa kan abot. So nindot undag natin nga na guys food panda mabawak sa likod para katuhan yun nga ga-deliver pero lang ato lang ingnon nga bagway pa ta so wala pa ta uniform wala pa ta tumbox ra mangita ta tagkilid guys kay mangita tag landong kay para kay ba ta kung asa badong ning katigbian siglahi na atong giagian ba. So mao na niya itong guide guys. Ito padong sa La Richard. Hindi maklaro. So guys kita-kita lang tayo dito La Richard. So bye. Diba? So mao niya ang famous kay nga balay guys. 100 meters, turn right onto Catigby and Sagbayan Road. Oh lagi. Ano yung famous kayo na sir na to. Sir na si sir si Richard na sir nairaw sir kuba ay wala siya sir. Noon tayo delivery sir ba? Okay ka kayo sir. Pwede ra po sir, pero wala ito tayo day? Kung ka banders ba? Naro ba kuan sir? Ay ba right? Oo. Pila sir? 300. Or na dia sa pikas ba? Ay na dito? Sunod ni balaya. Oh sige sir. Ganun ako sir ha. Salamat sir. Kunti ko Famous. Ako hindi ko ba? Oh my gosh, ako yung kulbaan. Cut. Ayo ma'am. Na si Richard. Diba? Ako man yun yung kulbaan ba? Ikaw si Richard sir? Ay bago pang mata sir? Sir na ba delivery sir? Ikaw si Richard Dalag sir? Oo sir. Ay delivery sir ba? Kinsa ni sir? Mo Richard mo ka sir? Richard Dalag sir? Para isingan sir. Wonder ba sir? Sekretor ba? Nya ingon ba siya nga ikaw kunin mo bayad? Ha? Ikaw kunin mo bayad. Mag-sure oy. Lagi. 300 sir. Ha? 300. Mag-sure oy. Lagi. Wala pa ko ni order nani sir. Na ami ko under sir nga 300.
300. Ah, sige. Ano ba yan? Nakay, tubig da sir, pwede Ha? inom. Tubig? Pwede mo inom sir. Oh, sige sir. Ay, anak, di na mawa da sir. Ah, di na gumawa sir eh. Sir ba? Basig mawa ba? Ikira na mo to sir. Oh, kaon diri sir. Ha? Kaon diri. Ayaw ra sir mo, inom ra og tubig sir kay. Sige sir. Putad. Hapon ma'am. Pwede mo inom. Pwede ra mo to sir. Inom ta. Hapon sir. Hapon sir. Sir, okay ra lagi sir. Ah, sige, okay na sir. Dito mo ko speaker sir. At mo ni kanang tindahan. Be. 300 jara. Oo. Be. Bisa mo yung tira na sir kay. Buwa mo sir. Buwa, basig. Sayop siguro mo. Princess, alo, mega. Magana. Ay. Kasi nga sa ko ito sir. Mata sa chat. Ay. Selamat sir. Ato kinahat ko di mo ni. Selamat ya. Deh, gede ra ko hot deh. Ay. Uy, luya, bibi abi. 300 din ah. Okay ra kayo sir. 300 jara. Go. Bitaw, ayaw bitaw sir. Ha? Ayaw bitaw. Dati mo. Ayaw bitaw. Kagin sa Para kagin imo sa bitaw sir. Ha? Para imo ha. Kisa na kanay sir. Ha? Kisa nga. Ako sir. Ha? Tuwa. Kaya pag sure sir ay. Lagi. Imo ane? Ha? Imo ato? Ah, kuwara to sir. Ah, sige, salamat kay sir. Isa na Pwede daw ba picture sir? Ah, sige sir. Pwede ka rin. Ay, subscribe mo sa YouTube channel niya yun. Pinaprank ko na. Nagulbaan. Kulbaan ko yun. Bukog-bukog kasi ka order ba. Pag-asa ka sir. Taglaran sir. Ha? Taglaran. Nag-deliver ka rin sir. Wala ra, kuwara sa biyatan nimo. Ha? Oh. Eh, ana Richard Dalag. Eh. Ako kay Bao kisa, di ka order na. Para ba jugoy kwarta? Sir, si Gintoy. Mo tong... Asado. Te, asas kaya kayo ni te. Ay. Kira. Kita na yung kunin mo, sir. Nagkatagbilaran, rin ka sir? Oh. Taglaran ako. Picture ta, sir, ha? Sige, sige. Ano na yung balay? Dagger din niya. Sir, pwede ba picture, sir? Yung prank ni na yan. May delivery ba niya? So, ano dahil lang ba ni Dodong TV, guys? Picture? Sir, pwede ba picture, sir? Ay, sir, magpa-account ko, sir. Ari na, nag-iigay na. Hindi na mo pa ako gwapo. Ha? Let kayong tiles ba? So, mga din yung famous nga kuhan sir, nga choy, famous nga lugar ba? Dahil ko ano, handa na mo, mga dyan ibahaw. Diri yun to galigid-ligid oh. Ay ay. Nindot naman na yung agbahay sir. Gubot pag yung kwarto ka na siya panaman. Ato sa magbuhat ato sir sa cancer. Kalikan. Ni kay Kinsoy Ay, sir. dirag parikoy. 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 Ato sa magbuhat ni kay Kinit ito. Imit tapos ni mo siya sir. Ha? Imit palagi na ko to kay. Ga. Dara kay Kinit. Ready ay. Kaya great boy. Idol. Eh, ito, na sa idol. Dul. Eh.
So na-prank na to ganiya si Richard no. So natangay lang sa akong channel. Okay na, Para to i-upload. Ayun. Nakulbaan ko kay Nangita ko na ako kung nagpabayro na buwang lang. Imbes nga ang plano naman kay si kami pabayro. Ah. Sige kog chat nimo. Dili na kanong account di ko kada pa tawo kuno mo kaniya dili mo Oh, tumakon. kay gabiyahe na ko. So Ito may ganang kamera nimo lagi. Ha? Kuan na. so mga nahubog kalugas og by the tubig. way, bako ka chat ganiya kaya hong account ganiya murag gi-report. Tina na ni kon. Oh, din na. Gi-report siya ganiya so ayun no, pero siguro. Bayre na. Ha? Bayre na. Naway sige toy. Kami labay kasabot si Sayang kayo. Wa ko ni receive kay na bayaran. Kung pa tayo bayaran ako receive. Grabing kulbaan.